masaksakitak mga kainang. Duwalawas nga masaksakita kon. Ngam sumsumurak naklatamot ti trabaho. Tatan nagado ati tutupoy ikon. Tanaglabanak ati anak ko. Kunana tulungan ka mami, syakti agtupilatan, kunana aginanaka. Kunana kita nyo kakabsat. Tup-tupi. Ay kita hangkupay nalpas nga dada ito kadatain buntun ko pa ilang tagda itakton madamdam akong kunak. Isuon na kita nyo ka nagado ti tupiin na kakabsat ni. Agsusuyab kan sa anak ko. Mami? Aya, kayam. Kaya tan tumultulong kanyak mga kainan. Kasano ngaming mga kainan kat straight talulawas awan ti pahinga. Trabaho naklata ng karot. Maayatan nga agtupi mga kainan. Kaya tan natultulungan ti anak ko. I love you, Mommy. Thank you anak ko for helping mommy always. Ko nag-play ka lang ti piano mo anak ko ay naklabas sita syakto tagtupin ko agtupi naklatan mami ure gijay nalaka lang kayak ata mami ko nana kita niya mga kainan. Jozo anak ko arigato. Ay titi sampayak dito yung mga kainang unag tibalay no permiti todo na. Yes? Tahan makapampamaga ti luplupot ta ura inal daw nakadlaba adulat ta timureng. Daddy sucks. Yeah. Ooh, it's pear. Pear? Okay. Naglaing ti anak ko. It's like this. Wow! And here. Naglaing na po muna. Tagtupit ti medyas. Kasta ka no. Show me nga anak ko. Wait. Boy, pasok na talaga muna. Uh-oh! Good job anak ko. Galing-galing naman ng anak ko. Naglaing nga talaga ti anak ko yung. Thank you anak ko. Welcome. Love you na. Love you, Mom. Nung kahit nagiti ubing tayo mga kainang, titumulong, bye-bye, antay latta ida. Yes? Pear. Naglabanak pa iti bed sheet mini mga kainan. Madi gamit ti bagpagik. Gilaing ti anak ko yung. Pintas lagarudan nagagutpay. Nasingput pay. Paunay nga ragsak ni mamin anak ko. Kiyaman anak ko. Janak, Mami ko. Yaman ikat anak. Ay ayatan ka anak ko. Ayatun ka, Mami ko.